Kabalo ba ka nga nainindot nga suryanan diri sa Barangay Kamansa, sakop sa Asuncion, Davao del Norte? Kung wala pa, kani ang video nga para sa imuha. So after sa charity event nga among gitambungan dito sa Ligoyon Elementary School, sakop sa Barangay Binansian, Asuncion, Davao del Norte, nag-side trip mi kauban ang akong club, ang The Neutral Riders Club. Kadahuman man gud mo tambong og mga charity ning mga riders club, dili jud pwede nga walay side trip kay basta rider laagan jud na kay maura na ilang wala sa stress sa ilang kinabuhi. So kay na may suryanan dili lang sa tapad nga barangay sa Binansian, ang Barangay Kamansa, mao nga akong gidala ang akong club dito Dili magud ni makita sa Google Map nga suryanan, mao dili pa kayo daghan ang nakatuod ani. So mao to after mga 15 minutes nga biyahe gikan sa Barangay Binansian, nakaabot na mi diri. Nari ko sa Kuan Road, Kings Ridge na ako mga kauban, no? Kings Ridge.